Ang atong unang pagbasa naghisgot og nindot kaayo nga kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran nga ang tanan di ay nga magpakahimong anak sa Dios or mosunod sa Dios, dili gayud mabuhatan og dautan sa yawa. Ang yawa dili makahimog dautan ngadto anang tawhana nga nagsunod sa Dios. Tuo mo dili. Kinsay nagdani udit? Ang Dios o ang yawa? So kanang nangalupad nga atop wa na magsunod sa Ginoo. Nabtay ni anhin ako, pader, nagpasalamat ko, pader, tanan na mong silingan, pader, nangaukap yung atop. Ang amo, pader, no, wa, yun. Ako nga naman, siya nga, sus, dito, yun ang Ginoo, sa amo, pader, gipanalipdan, yun, may, nako, kato yung silingan, wa, dito, Ginoo. Usahay ba, ingon ani, ang basihanan di ay nga dautan, dili ning paglupad sa atop, dili ning pagkaguba sa atong mga kaning mga balay, dili ning pagkamatay, dili ning pagka masakita, dili na mao'y dautan nga gipasabot ni San Juan. Unsa may dautan nga buhaton gyud siyawa nato, himuon ta niyang makasasala. Mao nay pinakadautan ug mao ra ginay tumong siyawa. Nya kaning mga kuan, kaning iyang gipanghimo nga mga lagpot atong atop, mga guba, maigo taan ng dagko kaing bawod, mga baybayon nga mga balay sa baybayon gi-wash out, mga balay kilid sa sapa na wash out. Kuan ra na siya kana ganing supporting events. Pero ang pinakadako gyud kaayo nga misyon sa yawa mao ang paghimo natong makasasala. Sige ko no, lingi ako no na imong tupad. Ing na kaysa wa. Ing na ko no. Ing na. Hoy, lingi ana yung tupad ba na kaysa wa. Nya mo gani na aoy sa kuha ka siyawa. Pero bisan paganing makuha na ta siyawa, kanang makuha na ta siyawa ba? Makasaha na ta. Ni distinguish pag yung duha kasala si John. Unsa may duha kasala? Na ako no'y sala nga ikamatay, na asay sala nga dili ikamatay. Nya kung makakita ko no kas imong isig ka magtotoo nga nakasala og dili ikamatay, ampuin na mawa ra kuno ng salaa gikan anang tawhana. Pero ang sala gani niya ikamatay, ayaw na lang kunog ampo kay patay naman gina. Nya unsa man ang sala nga ikamatay? Sama na. Ato nang gitawag og mortal sin. Unsa man ang sala dili ikamatay, gitawag na nato sa atong doktrina og venial sin. Usbaglingi imong tupad. Ngina. Unsa man ang imo ikamatay o di ikamatay? Sige, pangutan na. May man ang magtinabangay ta. Sa ato pa di ay magtinabangay ta nga dinhi aning kalibutan na ang ato untang sala dili ikamatay. Makasa magyugata kanang dili ikamatay pananglitan asawa mamakak ngadto sa bana nga wa siya'y kwarta, makamatay ng sala o dili? Ang bana mamakak sa asawa nga wa gyud kuno siya'y kabit bisag naa, ikamatay na o dili? Patay na. Ikamatay na. Imong anak namakak nga wa gyud kuno siya mosuyop bisag sigig yung suyop, ikamatay na dili? Ikamatay na. Ana kay grabe mag-epekto. Unsa man ang kasala ikamatay kana bang grabe og impact ba? Asawa nakigbuwag sa bana nya din agyod makiguli. Unsa man na ikamatay na dili? Patay na siya. Bana gibiyaan ang asawa kay nitipon og laing babae nya din agyon makig-uli. Unsa man na ikamatay na dili? Patay.
pare nakigtipon sa dili silingan lang di ay silingan. Pare ning kuot-kuot ngadto silingan nya di gyud mo tugan ikamatay na dili patay. Pare nag-text sa madre og I love you ikamatay na dili na ikamatay. Di oy wa sa kamuno patyon sa inyong pare sa I love you kuan manggunagon greetings mangguna sa Ginoo, di ba? Mga hinigugma kong kaigsuonan, di ba? Ano na? Kamo sa nupat yun sa inyong pare. Sa Kristan, manguha sa kolekta, ikamatay na, dili. Pero kusbag kuha, patay. Gikan simbahan, pagawas, gilibak ang pare, ikamatay na, dili. Pero pirmihon, patay. Mao na siya. Pero ang ikamatay gid nga sala kanang gitawag og sin of stubbornness. Niingon si Kristo, you are a stubborn people, hard-headed people. Kana batang mga tao nga i-justify ang iyang sala, dili ang kunon ang iyang sala, mao ginay tinuod nga ikamatay nga sala. Bisag pamakak ra na, bisag tanaw-tanaw ra nag porn, pero dipinsahan gyud. Moingon gyud ba nga, di gyud mo angkon ba? Musabot ra ng Ginoo eh. Kaaktibo na ko simbahan, kadaghan ako gidunit. Kana patay gina stubbornness, stiff-necked people. Lingi ana imong tupad. Last na lang ning lingi. Ingna unsa man ka hard-headed ka, dili. Ingna patay gina. Bisag gamayng sala nya imo ginang ikip, gamay ra bitan ning sala, okay ra ni sabot lang Ginoo, you are now stubborn, stiff-necked. Kay niingon diri nga bisan unsang buhata nga di maayo sala, ingon si San Juan. Nya ni ay gi-warning, permisan nina kung isulti ninyo, nga usahay di kita mutuo ani. Niingon diri, ang tibuok nasayod kita nga iya kita sa Dios og nga naulipon sa yawa ang tibuok kalibutan. Pasabot ang kinidiing kalibutan, ulipon ni siyawa. Kuyaw kay nang kamatuoran na, kinahanglang masayod kita nga ang kalibutan, ulipon sa yawa. Nyag mo sugod na taghigugma ni mga butang sa kalibutan, kuha kita siyawa. Muna diri sa atong ebanghelyo, si San Juan nga magbubunyag nagpakita og nindot kaayo nga batasan unsaon pagbuntog ang yawa. Magsugod gyud sa kasing-kasing og hunahuna. Unsaon man kinahanglan masayod gyud ta nga dili kita Dios. Di gid ta magpaka-Dios-Dios. Si San Juan gi-honor na ba sa mga tao, gatuo sila siya na ang Mesiyas, siya na ang pinadala sa Dios. Pero giklaro gyud ni Juan, ako nisulti na kun yung daan nga dili ko maoy Ginoo. Unya malipay kaayo ko makadungog siyang tingog. Muna pag-ingon, katong imong gibunyagan nga niingon ka mao kuno toy Ginoo. To na namunyag na nya ang mga tao nangadto niya. Unsay gitubag ni Juan, wa siya maselos. Unsa may iyang giingon? Kinahanglan siya muuswag ug ako muusos. Humility. Maubita na nga kana bitang atong mga kaigsuonan nga batid kaayo aning Biblia, ma-Protestante man or ma-Katoliko. Sa Katoliko gitawag na nato sila Catholic Faith Defender, nya sa Protestante sad mga debater na. Ang ganahan man ko ana maminaw kanang magdebate-debate, kanang magsigig sinukli ay og pamalandong, okay kay na. Pero ang ako lang gid anang gikahadlokan og mahimong intellectual pride. Kanabang garbo na kay niya nga suhito siya sa tanang Biblia, tanang bersikulo memorize, tanang doktrina simbahan memorize, nya di na mo tuog pari, di na mo tuog kuan kay siya na gid mo isakto. Kana patay gina, ulipon gina siyawa. Bisan pagpari na, bisan pag-obispo na, bisan pag-santo papa na, unya siya na mo isakto, din agid siya mo paubos, di na siya maminaw sa tinuod nga
gitudlo sa simbahan, patay ng katawhanan na intellectual pride. Mao na ikuyaw, mao na inigdool nga ko, pader, unsa imong opinion ani pader? Nagkalalis man sila. Nako, time sa mag-istorya sa ta. Unsa may tumong aning imong pagpangutana nako haron imo sa kong patampuhon anang inyong lalis? Ang akong pangutana, ingno din ako sila, sa imong pagbarog aning maong baruganan, makadaban nimo padong sa Ginoo o makapalayo? Kay makapalayo, hunongon tani. Pero ang mga protestante, moingon sila, ngilad ng pagsimbag Dios-Dios. O mo na ilang gibarugan, kana mga larawan. Ilan ang baruganan, ngilad ko na. Kitang mga Katoliko, migamit sa tag mga larawan. Ato sa na. Pero ang pangutana, sa paglikay, sa paggamit o mga larawan sa mga protestante o kanang ubang mga sikta diha, nakapaduol ba na nila sa Ginoo? Nakapahimo ba na nilang suod sa Ginoo? Ug moingon sila, yes, okay. Padayon mo ni ana. Kay naasad mo diha kuhaas Ginoo aron maduol mo sa Ginoo. Sa ilang pagsalikway sa mahal nga Birhen Maria, naginganlan pag nila og prostitute ang mahal nga Birhen sa pipila ka mga sikta. Nakapaduol ba na nila sa Ginoo? Og nakapaduol? Yes, musabot ra gyud Mama Mary ana. Mingon ra ginas Mama Mary, ang importante maduol mo sa akong anak, bahala nag-inyo kong isalikway. Di ba? Muna mo ko, congratulations, og naduol ka sa Ginoo. Nya kita sa atong paggamit og larawan, nakapaduol ba ni nato sa Ginoo? Ha? Naduol mo sa Ginoo o nalayo? Gusga. Say klaro din ninyo. May pagkwaotan na lang larawan din. O ako, personally, mo claim ko, nakapaduol din ako sa Ginoo. Unya, unsa may resulta? Padayunon ko ni. Bahala, nagpatyon ko. Kaya nakapaduol man din ako sa Ginoo. Din alam ko makiglalis ni mo. Kaya kung magsigit taglalis kinsay sakto nato, nya nag-away na noon ta, nagbinungulay na ta, na kuha ta siyawa. Di ba? Di ba no? Ana na siya. Nakaron, unsa may timaan nga duol tas Ginoo, mag-anam og kawa ang atong sala. Kay matod pa diri ni San Juan, nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios nga mao si Jesucristo, ug ang yawa dili gayon makahimo kaniyag dautan. Pasabot, ilhana na nato nga maduol sa Ginoo, kay din ang magpakasala, din amang libak, din amanaot, din amamakak, din amang lupig, din amang urakot, di na magsigig hubog-hubog, di na mangabit, di na magsigi og kanaganing dumot, di na magsig pangangkon anang yuta, di na magsigig pangural anang mga agianan, di na magsigig parking anang mga agianan. Ana, ang iyan ang concern, ang kaayuhan na sa iyang isig katao, bahala na siyang magkalisod-lisod. Mao na nay tinuod nga duol sa Ginoo. Di ba? Ang tutok pa muna ko. Kung kitang tanan duol na tas Ginoo, matuman ang pangandoy or ang gisulti sa atong tubag sa Salmo. Unsa may gitubag sa Salmo? Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo siguro di kong nalipay sa namalit na tugslats. Last din nato karon sa pagpamaligya sa DOPS is BFMM, pero nalipay gyud ang Ginoo, no? Bisan pa og nagbagyo giagian tag-udit, o karon ang atong halin niabot nag 6,185 slots. Di ba? Dindot ani. Nya mapun-an pa gid ni karong adlaw, moabot na siguro nig mga 10,000. O di pating lipayas Ginoo, di ba? Ngano man ato ning gamiton pagtabang, gabi gamiting mi sa PPC, Pastoral Council, Finance Council, para sa atong umaabot nga pista o mga kalihukan, giapil na mo pag-discuss kung saon pagtabang kining atong kaigsuonan, nawa na roy mga atop, wa na mga panimalay kay nabungkag.
na malandong mi anay asam tag kwarta ato lang bana-banaog makagamit bata ning ato rong nadawat sa mga donations ana ta manguha diha bisag ginagmay lang gud unahon lang gid natong labing lisod matod pa sa usa sa member sa atong kuan nga kapitan sa nato dinhi ingon siya nga padir di man gid nato matabang ang tanan kay pila ra man ni atong kwarta pero unahon gid natong labing lisod kana yung labing nang inahanglan ba kay ana gid ang Ginoo diha kay kaning arang-arang maningkamot man gid mo pabarog man gid sa iyang kaugalingon pero kaning yung labing lisod nga kanabang wap aga ni bagyong lukapa na ana nya buutan naningkamot ana ato na silang suportahan mao na ato rong tagaan og pagtagad kay malipay gyud ang Ginoo siyang lungsod nga maghigugmaay magtinabangay ug kining inyong mga donations ug uban pa makapalipay nis Ginoo kay makapahatag man ni kalipay sa atong mga igsuon nga nagilaid sa kalisod kay ang tinuod nga anak sa Dios dili gyud makahinan-aw sa iyang nagkalisod nga silingan di siya kaako nga maghinan-aw mulihok gina siya muhatag gina siya bisan gamay nga makatambal-tambal sa kalisod nga gibati siyang silingan ug kun ato ning buhaton ang Ginoo malipay gyud nato kay mga anak na gid ta niya sige manindog ta katong mga tinuod nga anak sa Dios